Grabe, paitas panahon nun, Lid. Wala nito kwarta-kwarta, Lid ba? Nagbay radyo ko ay kwarta ya. Naunsa na ni. Yung undang na katong pamutibakal ni mo? Undang na ko ato, wala. Ikasaban ko. Nisulod mo balay akong nasudlan ko. Hey, pulis hindi ay. Yang pag ngunong pulis mo gisod ng balay po. Wala mo kabalugod. Nanguha kag bakal dito, no? No, sulod. Awa. Iiyak ko na. Wala na bunalan pagani ko. Ano ikaw, Lid? Pagtarong yun si mong kinabuhi. Ay na nang kawat-kawat. Narbaho na lang siguro tag-mall, bagir na ba? Wala. Kapoy ka na bagir-bagir yung giingon. Dugay ta mga kwarta na. Bitaw po no, rag dugay-dugay yung sweldohan na, Lid. Nasa kinsina or katapusan na yun sa bulan yun. May nang mangawat no, kay dali ang kwarta no? Mangawat? Ay, di na ko ano yan. Di na ko gusto mo balik, anak. Kay masakpan ta na, mapriso ta na. Dako kitag sala, anak. Bitaw po din no. Dapat na, di lang ta musulod. Paano tayo? Butan kita. Butan ta. O, dili ta mangawat. Bahala kita mo kawatan. Bahala naman sa dito. Oy. Kamu dah? Dali ka, Mel. Apa kau? Sana problema nyo day. Problema, kwarta. Mga kwarta. Nya? Wala, wala pagkaon. Pagkaon, wala. Wala pang sigarilyo. Payat ang tinae. Para saya plano nyo mangawat. Dili me. Ano naman, makasala mo. Sala, mapriso ta, mapriso. Delikado. Ani, naglukan ta mo unsaon pagka nang mangawat bitaw ka nga murag way sala ba? Naday na na. No. Magluwat Di ko na na. kawat. Ay, sala. Kawat, magyapon na. Dili ba? Kamot siya pero mura siya og kanang dili sala. Sas, bawa mo gipon ng sala. Amin kikawat nga po na. Nga, basig masakpan ta namin. Na, di na yung takagawa sa presuhan, anak. Aba, testingan na to ha. Yan na tong buhaton ha. Sige, sama na be. Ano plano mo? Ya. Sama na. Bitaw po. Pwede na no. Ana ra. Murag ka na. Wala no. Murag ka na, murag dili sala siya Dili ba? sala. Oh. Sige. Wala, nindot. Sige nga to. Kwarta pa na be. Dili ta. Abot na diri. Asa dapit Mills? Saan to diri, Mel? Diri na ta? Nalo diri. Tagamay, isbuga tagamay. O kato plano. Plano. Lookout na ka dito. Solid lookout mo. Lookout na ka dito. Kamu trada. Tingnan lang nila padulong ha. Yan na kayo. Pag may padulong kay motor, nga tumpa. Taki na yun. Abot. Ako baala. Ay sa Mills. Mingaw mang dalan. Pastila ni Malika Apurado po ni Moy. Maabot ra gud dalan ginay mo agi posible dalan ko na dia. Mills, kanay pa daw motor. Andam na bria. Ayan mo to. Patay. Na, pastor mo dadaan, di padulong na. Bos. Waduh sa iyo. Waduh. Bos, mapatabang ni bos mo. Ano man ina? Pero napiyapan. Bos, patabang ni Teresa. Kung saan na, napiyapan ni galit. Nanda mo na, bos. Ay, kini bos, kiatakin na siya, bos. Tuwi kayo ba? Tabangin mi, be. Lay, luyan ng bata, ay. Ngiwang, biya kayo. Bos, tabangin ni Ana, bos, be. Ganina rin yung nag-atake ba? Na, kini siya dapat madala day ni sa ospital. Mau gani, bos. Tabangin na, ya. Lagi, tabangan ta mo. Bos, tabangin ko na, bos. Patindog, bos. Nag-atake dyan, di ba? Payat na kino. Led, panayong sa kusmotor, Led. Iig ka balaka, ako na bahala, ani. Dali rin kita mabot sa ospital, ani. Oh, karga na naka para madali ta. Sige. Tabangi ki. Bukan ni. Ay, saka na naman ni boss. Saka bahala ni boss. Saka na ni boss. Hospital. Pastilan batalo uya payata baya. Dali. Parang madali mas hospital ni. Hospital ni. Oh, salamat kay boss ha. Boss, salamat. Ay, salamat. Natabang gid nila. Nadalag na hospital. Wato na ko. Ay, ako man itong motor. Na! Wala nyo ko ani! Iskamoy ko ani! Hoy! Let's go! Naatik ko na!